Okay, salamat kayo sa nagtima. So murag kunya na lang siguro ang ato ang intermission number kay nag-andam pa. So medyo nagka technical problem sa to ang sound system. So karon ako may sunod nga motiba mga kaigsunan. Ang akong tema nga isang year sa inyong atubangan karon may tungod kini sa usa sa pagtulunan da sa simbahang Katoliko nga purgatorio. Kay kini mga purgatorio nga pagtulunan mga kaigsunan isumpak kini sa atong mga pinanggang kaigsunan nga mga protestante. Kay ang ilang simbahan mga kaigsunan nagtudlo nga langit ra kuno og impierno, walay purgatorio. Sumala diya sa balaang kasulatan. Pero ang simbahan sa atong Ginoong Kristo, mga mao ang Katoliko, nagtudlo ug nagpamatuod nga aduna gyud purgatorio. So mga kaigsunan, aron sa dili paglangan, mangutana sa dili pa ko magsugod sa akong tema, mangutana sa ako kaninyo. So kini nga pangutana bahin kini sa akong tema nga purgatorio. So unsa di ay kini purgatorio mga kaigsunan? Unsa di ay kini ka-importante diha sa atong kaluwasan? So ato kining tumagon mga kaigsunan aron nga muundang na ni sila sa ilang pagsupak-supak. So mga kini ang ilang mga pagsupak mga kaigsunan. Sa una nilang pagsupak mga kaigsunan, matod pa nila nga si San Pablo nag-ingon, gitudluan ko kamo pag kinabuhi sumala sa nasulat diya sa 1 Corinto 4:6 kung sa kana ra gayong mabasa litra por litra sa Biblia ang atong tuhan. Kay sumala man sa nasulat kay matod pa usab nila mga igsunan nga diya daw sa Handbook of Catholic Faith paragraph number 461 nga mabasa daw dinhi nga dili daw nato mabasa ang puno nga purgatorio. Wala daw mabasa nga purgatorio diya sa Biblia. Rusa dili daw kini angay nato katuuhan. Kay lagi ang mabasa diya sa balaang kasulatan matod pa nila langit ra ug impierno. Kay sa katapusan mo dumara daw kadapit ang gisgutan mga igsunan. Diyon kadtong anaa sa tuo ni Kristo, mao daw ang malangit. Kung kadtong anaa sa wala ni Kristo, mao ang maimpierno. Kung mabasa daw nato diha sa Mateo kapitulo 25, 31 paingon sa 36. Tumatoy una nilang pagsupak. Kunya sa ikaduha nilang pagsupak mga kaigsunan, daw dili tinuod nga adunay gamayng sala nga angay sa gagmay ra nga silot tungod kay matod pa sa apostol nga si Santiago ya sa Santiago Justice. Kay ang naglapas bisan sa usa lamang kasuko sa balaod nakalapas sa tanan. Usa parehas na daw ang tanang sala. Klaro og tataw daw kayo mga kaigsunan nga wala kayo yung purgatorio. Usa lamang daw kini ka imbento o buhat-buhat sa mga paring Katoliko. So mo na ilang atake mga kaigsunan. Usa sa ilang mga pagsupak, mo ni ang atong tubag. Mga kaigsunan, timan-an nato nga kining sulat ni San Pablo da sa 1 Corinto 4:6. Tinuod gyud kini mga kaigsunan, wala kita nagasupak sa gisulti ni San Pablo nga gitudluan kita pag kinabuhi sumala sa nasulat. Kay ang mga pagtulunan ni Kristo di nato malalis nga nasulat man gyud sa balaang kasulatan. Pero angay natong timan-an mga kaigsunan nga dili kita uyon sa ilang ingon nga kung magbasa kitang Biblia litra por litra ra ang atong tuhan. So litra por litra, word for word. So sa ato pa kung dili mabasa sa Biblia dili sa nato tuhan. So dili kita uyon ni anak mga kaigsunan. Nga naman kay ang litra por litra nga panudlo ini sa atong mga kaigsunan nga mga protestante. Unya diya sa 2 Corinto 3:6 ipamatud-an dinhi nga ang litra por litra makapatay. So pasabot delikado gyud ning panudlo nga litra por litra kay makapatay man diya sa 2 Corinto 3:6. Mga kung magbasa kita Biblia mga kaigsunan kinahanglan nga atong sabton kay diya sa Oseas 14:9 nga nag-ingon ang mga maalamon mo sabot. Nya diya sa Nehemias 8:8 nga nag-ingon si propeta Nehemias miatag silang pinakpa nga hubad sa balaod sa Dios ug ipasabot ini aron ang mga tao makasabot. So unsa kuno makasabot. So dunay pinakpa nga hubad. So wala ni basahas sa ato mga igsunan pastor mga igsunan.
Kanya naapa diha sa 2 Tesalonica 2:15 nga nag-ingon, parog nga malig-on o pabilin diha sa mga kabiling pagtulunan, pinaagi sa wali o sa sulat. So sa to pa, dili kay litra por litra ra ang angay natong tuuhan. Kay doon na may pinaagi sa wali. Sama karon nagwali ta o sa sulat kanang nasulat diha sa walahang kasulatan. Kay diha mangkod sa Handbook of Catholic Faith, paragraph number 461 nga ilang gamit na kaigsunan nga dili daw nato mabasa ang pulong purgatorio sa Biblia. Sa atong tubag niini mga kaigsunan nga kung magbasa kitang Biblia, dunay duha ka pamaagi sa pagbasa sa Biblia. Una nga pamaagi gitawag kini og implicit nga paagi sa pagbasa sa Biblia. Unsa ni implicit mga kaigsunan? Ang implicit mga kaigsunan nagpasabot nga dili mabasa sa litra por litra sa Biblia pero atong masabot. Unsa ni implicit? Dili mabasa litra por litra sa Biblia pero atong masabot. Unya ang ikaduha nga pamaagi nga pagbasa sa Biblia gitawag kini explicit. So pasabot mabasa litra por litra sa Biblia. So ang explicit kay nga pamaagi magaigsunan mabasa litra por litra sa Biblia. So ang ipasabot din sa Handbook of Catholic Faith, paragraph number 461 is implicit nga pamaagi sa pagbasa sa Biblia. Kanang dili mabasa litra por litra sa Biblia pero masabot. Example, kining mabasa nato diya sa sulat ni San Pablo diya sa 1 Corinto 3:13 paingon sa 15 nga nag-ingon, ug ang kalidad sa tagsa-tagsa makita unya sa adlaw nga kiniibutyag ni Kristo pinaagi sa kalayo. Sulayan kini diha sa kalayo ug sutaon ang iyang matuod nga kalidad. 14, kung ang gitupod sa tao diha sa patukurangan dili masunog, makadawat siya ganti. Apan kung masunog kini gikan kaniya, apan maluwas siya samara nga nakalatas siya sa kalayo. So dili pala nga bersikulo mga kaigsunan, dili nato mabasa litra por litra ang pulo nga purgatorio pero atong masabot. Masabot nato nga adunay purgatorio nga naman. Di ba atong nadungog og nabasa mga kaigsunan nga nag-ingon si San Pablo diya sa 1 Corinto 3:13 paingon 15 nga naghiskot si San Pablo nga pulong samara nga nakalatas siya sa kalayo. So dunay kalayo nga gibinson ni San Pablo mga kaigsunan. Unya konsepto nato kini mga kaigsunan, kung kalayo kini nga anaa dito sa impierno, akong pangutana, makalatas ba ang makalag nga anaa dito sa impierno? Di ba ang atong tubag ni anak mga kaigsunan dili? Nga naman, kay ang impierno silot nga walay katapusan. So sa ato pa, ang impierno wala na'y kaluwasan. So dili na makalatas ang mga kalag nga anaa dito sa impierno. So masabot nato nga dili kini kalayo sa impierno. Unya, kung langit sab kini mga kaigsunan, dili sab kini langit. Nga naman, kay ang langit dili man siya kalayo, kahayag man o eternal life. So kung dili di ay kini impierno mga kaigsunan, unya dili sab kini langit, ato yung masabot nga mao kining kalayo nga ana dito sa purgatorio. Diin ang mga kalag nga dunay gihambin nga mga gagmay mansa sa sala, pagahiluan o pagalinisan. Kaya diya sa Marcos 9:49, klaro kaayo nga nag-ingon dinhi, ang tanang tao putlion pinaagis sa kalayo. Maingon nga ang usa ka halad giputli pinaagi sa asin. So doon na sa i-mention dinhi mga kaigsunan nga kalayo nga makaputli. So kung kalayo na sa kini nga anaa dito sa impierno mga kaigsunan, so dili kini makaputli nga klase sa kalayo kay sa atong giingon ang impierno kalayo nga makaimpas. Kunya, kung langit sab kini mga kaigsunan, dili sab kini langit. Kay ang langit lagi, dili sa kalayo. Kung dili, eternal life, kahayag. Busa, kung dili kini langit, dili sab kini impierno, unsa man ay kining nga klase nga kalayo nga makaputli, nga diskutan dili sa Marcos 9:49. So matubag nato, masabot nato nga more kining kalayo nga anaa dito sa purgatorio. Kay makaputli man, makaluwas man kini nga klase sa kalayo. So, mo ni example mga kaigsunan sa implicit nga pamaagi sa pagbasa sa Biblia. Kanang dili mabasa litra por litra sa Biblia pero atong masabot. Unya kining explicit nga pamaagi sa pagbasa sa Biblia kay ang atong mga igsoon nga mga protestante dili man sila mo
gusto maging nila nga tuisun ang balaang kasulatan. Gusto nila litra po litra. Sige, atong uyunan. Mabasa nato litra po litra sa Biblia nga gitawag ko explicit nga pamaagi. Kung aduna kitay Biblia nga Spanish version nga Bible nga gitawag ko Latin Vulgate o Latina Vulgata. Ya sa 1 Pedro 3:19. Mabasa ginato litra po litra ang pulo nga purgatorio. Kay kung Bisaya imong Bible o English, di na mo mabasa litra po litra ang pulo purgatorio. Ano man, kay ang Bisaya ang mabasa niya bilangguan. Unya sa English nga Bible, prison. Unya, unsa man ay pasabot sa pulong purgatorio. Ang pulong purgatorio mo kining kalayo nga makaputli din ang makalag nga tuwa dito nag-antos aron nga sila pagalinisan o pagahinluan sa ilang mga gihambing nga gagmayng mansa sa sala. Kay diya sa Catechism of the Catholic Church, paragraph number 1030, na nag-ingon din purgatory is a process of purification for those who die in God's grace but aren't fully purified. These souls undergo purification after death to achieve the holiness necessary to enter heaven joy. So pasabot ba kay sunan nga ang purgatorio di ay usa kini ka proseso sa paghindo sa mga kalag nga dunay gihambin nga mga gagmayng mansa sa sala aron sila maputli ug maangkon ang kabalaan nga gikinahanglan aron makasulod didto sa langit nga puno sa kalipay kay heaven's joy ang giingon. So ang purgatorio di ay makaigsunan usa kini ka kahimtang o lugar diin ang mga kalag nga dunay gihambin nga mga gagmay mansa sa sala pagalinisan. Kay ang pulong purgatorio nabahin kini sa duha ka pulong. From the word purga, nagpasabot o limpyuhan ka. Example, katong sa elementary pa ko makaigsunan, nakahinumdon ko nga ipurga ko tungod kay aduna ko daghang bitok. Muna nga gihinuan ko sa akong pagkabitokon kung kaluoy sa Ginoo murag karon wala na ko'y bitok. So example na makaigsunan sa word nga purga. Kung kining ikaduha gitawag kining toryo. So dili ni pasabot nga ngalan sa among silingan nga toryo kundi usa kini ka lugar o linisanang dapit. So kung atong i-combine ang word nga purga o toryo, so purgatorio o linisanang dapit. So muna'y pasabot sa purgatorio mga kaigsunan. Kaya kung wala'y purgatorio mga kaigsunan, sigurado yun nga ang tanang tao ma-imperno. Kaya diya sa pinadayag 21-20 nga nag-ingon, wala'y makasunod sa langit bisan gamay nga hugaw o mansa sa sala. Kunya diya sa Roma 5:12, ang tanang tao makasasala man. So kung sabton diay nato makaigsunan kay ang tanang tao makasasala man, ma-imperno na yung tanang tao. Kay di man makasunod sa langit bisan gamay rang mansa sa sala. So, di ba makaingon ta nga dili siguro musugot ang Ginoo niya na makaigsunan. Kaya nga naman, ang Diyos maluluyon, may gugmaon, ug siya, justisya. So, luoy kayo ni nga itong mga kaigsunan ng mga protestante nga nanudlo nga walay purgatorio. Langit ra ug impierno. Kunya wala may makasunod bisan gamay lang man sa sala. So sigurado gyud masugpa kini sila dito sa kalayo sa impierno. Kaya ang purgatorio mga kaigsunan, gimugna ini sa Diyos sa dako niyang gugma, kaluoy ug justisya. Kaya diya sa 1 Juan 4:8, ang Diyos gugma man. Unya diya sa Salmo 103 verse 8, ang Ginoo maluluyon. Unya diya sa Salmo 11, ang Diyos matarong nga maghuhukom. Unya diya sa sulat ni Propeta Isaiah kapitulo 30 versikulo 18, ang Ginoo Diyos sa justisya. So, di gyud mosugot ang Ginoo mga kaigsunan nga ang tanang tao maimpierno. Nga naman, kay diya sa 1 Timoteo 2:4, buot sa Diyos nga ang tanang tao maluwas. So, ang purgatorio diay mga kaigsunan para kini sa tanan. Unya, kining ilang giingon mga kaigsunan nga sa Mateo kapitulo 25:31 tayon sa 36 nga sa katapusan daw nga hukom o general judgment pahinon ang katawhan sa duha ka pundok diin ang naa sa tuo mga karnero ug ang anaa sa wala mga kanding. Unya kadtong anaa sa tuo ni nga anaa sa tuo ni Kristo maura ang malangit. Unya kadtong naa sa wala ni Kristo maura daw ang maimpierno. Unang-una mga kaigsunan, wala ini nato ginasupat. Nga naman,
kay nagtuo man usab kita ni ana ug mapamatud-an usab kini nato diha sa Catechism of the Catholic Church paragraph number 678